Good morning mga ka-Kingdom citizen. Today mag-start ta sa ato ang lesson. It's so challenging ni siya kay I plan it nga maghimo ko og lesson nato for about 100 days. Ato ni butang sa atong YouTube channel ang purpose ani igsoon o ang purpose ani niya dili i-brag o unsa ba dina kundi i-purpose nato igsoon is for education ni siya. Need nato og kinahanglan kayo nato masabtan og unsay pamaagi, unsay pamatakaran sa gingharian sa atong Ginoong Hesus. Nganong ako ni siyang gihimo igsoon tungod sa ato ang tumong ug tinguha nga makasabuta ug unsay giingon ni Hesus sa iyang pulong, unsay katuyuan sa Ginoo nganong ani ata dinhi sa kalibutan, nganong nagkagubot maning kalibutan o ngano man gyud nga wa man nagkasinabtanay ang mga tao dinhi sa kalibutan. Unsa puy katuyuan nganong si Kristo na naog man ning kalibutan ug unsay iyang mensahe, unsay iyang focus sa iyang mensahe sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. So adunay usa ka mensahe nga iyang gi dala dinhi sa kalibutan igsoon mao ang pagbalik, pag-restore sa nawala, sa nakuha sa kaaway nga gikan sa ato ang katigulangan nga mao si Adan ug Eva. So mo na ato akong hisgutan igsoon. Today is a first day. Ako ani siyang hisgutan sa inyo ha. Kini siyang intro pa ni nato. It is the first day. Dili pa nako daghanon dinhi ang akong istorya. Ako lang gipahibalo sa inyo nga it is 100 days nga ato ang journey aning lesson. So I hope igsoon nga dili nimo ni siya kuanon kanang walaon sa imong inadlaw nga pagtan-aw, pagsubaybay kay dinhi sa kini nga akong paghisgutan. Dili ko maghisgot igsoon sa akong sariling opinyon, dili ko maghisgot sa akong sarili nga kabubuton, kundi hisgutan ako ang giingon sa pulong sa Dios. Hisgutan ako kung unsay tumong aning tanan. Ang tumong ani igsoon dili sa pagtukod og kaugalingong relihiyon, tungod igsoon dili na mo'y motibo sa atong Ginoong Hesus dinhi pag-ari sa kalibutan nga magtukod sa relihiyon. In fact, iyahan nang gi tuligsa igsoon, iyahan nang giignan ang naa sa mga leader sa mga relihiyon nga pagkalaot ninyo tigpakaaron ingnon kamo, inyong gisiradan sa dagways mga tao ang gingharian, kamoy nagsira sa ilang atubangan nga kamo manggani dili mo gustong mosulod sa gingharian, adunay gusto mosulod apan dili ninyo ipasulod. So gingharian ang gingon niya og ganing ato ni siyang hisgutan igsoon unsa gyud ning gingharian, unsay but pasabot sa pulong nga gingharian. So mao ni siya atong isgutan. So stay tuned jud ka. Ayaw og kanang laktawin ni kini nga atong lesson. Kung mahimo balik-balik ka. Kung aduna kay mga pangutana, pwede ka maka kuan din ha kanang makapangutana nato og bag-o og karon pa kakita ni nga video. Agihangyo ti ka pangayuan ti ka og pabor nga i-smash nang ato ang subscribe channel subscribe button nato din ha para nga manotify ka sa sunod na ko nga adlaw nga video nga akong i-upload ang matag inadlaw na ko nga video ani nga channel. So igsoon, without further ado, atong sugdan ang atong lesson og mao kini siya ang atong lesson. Okay, karon ang atong una nga lesson, ginatawag kini nga mao kini siya ang giari sa atong Ginoo kundi gipropesiya sa pinakasugod pa gikan kang David hangtod kang Isaya sa tanang mga propeta nga nagisgot niini kang Malakias ngadto pod sa tanan nga mga propeta nga nagsulat niini may tungod gikan kang Prophet Daniel, gikan sa
hanto didto padulong gyud kang tawag ining mga prophet nga sama ni Jeremias, sama ni Jeremiah, sama ni Ezekiel. Igsoon gipanghisgutan dito may tungod sa Mesiyas nga moabot nga mao'y moluwas sa ato ang mga kaliwat. So karon kaliwat dili akong kaliwat igsoon na kun dili kaliwat nga ginaingon sa Dios nga iyang katawhan. So sa sugod gid ani maadto kita sa sugod diin ang motibo sa Dios sa iyang paghimo ni igsoon sa paghimo niya sa tao mao kini. Magsugod kita dito sa paghimo sa Dios sa tao. Tuman makita din na sa libro nga pinakauna gid igsoon dinha sa Genesis. Sa Genesis igsoon kapitulo 1 bersikulo 26 ningon dinhi akong basahon sa English. Kung nakay Bisaya diha nga Bible pwede nimo kining basahon. So pasensya na kayo karon nga wala koy kining camera nga stand camera nga para nga magunit ani hawoy kayo akong kamot. So pasensya na kayo mo ha. So I hope nga makuha nako ang katuang stand na to sa atong cellphone para nga ma-record di siya nitong tarong or pamantay camera na tong kaugalingon igsoon nga recording camera kundi cellphone lang man ta. So akong basahon dinhi ingon dinhi siya sa Genesis chapter 1 verse 26 ingon sa dinhi and God said, and now we will make human being. Ingon siya, and God said, and now we will make human beings. They will be like us and resemble us. Ingon siya, they will have power over fish, bird, and all animals, domestic and wild, large and small. So karon igsoon mo katoy gingon sa pulong sa Ginoo dinha sa Genesis. Sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 ang tumong niya sa paghimo sa tao. So igsoon ang tumong sa Ginoo igsoon is mahisama sa iyang kaugalingon, mahisama sa ilaha. Ingon siya din nga they will be like us, di ba? Tama. So mo man itong nadungog kagaina. So ang gusto sa Dios nga mahisama ta kaniya. Unya ang iyahang tumong igsoon ingon siya nga makabaton sila, they will have power over animals. Unsa din ingon niya? Ingon siya din they will have power over fish, bird, and all animals, domestic and wild, large and small. So itagaan ta niya gahom mo na igsoon nga ang mga tao karon igsoon dali kayo mag-away kay ngano man mao man gunay naa gibutang sa Ginoo sa atong kinasuluran kanang gahom. So mao nay gibutang sa Ginoo kanang gahom sa atoa. So mao na igsoon nga dili malikayan nga ang mga tao gusto gayod nga muhawod sa uban. Pero mao na siya natanggal igsoon sa hunahuna sa tao nga dili na mao ang dapat niyang ipamugna or ipapunction ang iyang gahom kundi ngadto sa mga binuhat sa Dios nga mao ang isda, langgam ug ang tanang kahayupan dagko man ug gagmay ihalas man o dili didto nato ipalihok ang atong gahom. Una siya dili sasama natong tao kay pariha tangan unay gahom ngadto sa mga kahayupan. Mao na siya motibo sa Dios ug mao kana siya nawala sa kinabuhi nila ni Adan ug Eva kay ngano man ilahang gitugyan na siya nga gahom kang Satanas sa ilahang pagdisobey sa Ginoo pinaagi sa disobey sa sugo niya nga nag-ingon siya nga ayaw kanang naas taliwala nga bunga ayaw san paghikap ni ana ayaw kaysa takna nga imo nang tawagin imo nang kaunon mamatay kagayod ni anang takna ni anang adlaw gyud. So mao na siya nawala igsoon kanang ato ang pagdumala o sa English igsoon ang dominion mao'y nawala nato
sa ato ang kinabuhi diin pagsugod niya na igsoon sa disobedience sa tao, sa disobedience igsoon. So nagsugod diya nga gipalayas ang ato ang katigulangan nga si Adan ug si Eva, gipalayas didto sa Eden. Eden igsoon dili na siya kanang tawag ini name of place. Pero kung ato nang balikon didto sa pinakauna gyud din sa words nga Hebrew, so dili na siya matawag og pangalan kundi dunay kahulugan. Sada kana siya is ang pinakauna gyud nga meaning na niya is a presence of God. So mao na siya nga didto na sila gibutang diin didto provided tanan sa ato ang Ginoo. Provided niya, dili wala sila gipatrabaho didto nga sama sa trabaho karon, wala sila gipatrabaho didto nga mag-uma sila kundi ang ilan lang dito nga naa sila didto magdumala, magbantay sila didto sa ilahang gihimutangan diin libre tanan. Wala may gingon didto nga magbugkal mo didto og yuta, wala man dito magbugkal. Nahitabo man lang na sa dihang gipagawa sila nga ningon ang Ginoo nga ikaw lalaki kinahanglan magpagas na ka sa imong singot. Una muhatag og abot ang yuta. So dito man nagsugod na kana siya nga kinabuhi nato nga mutarbaho na gyud ta sa atong pinaagi gid sa atong kusog tungod sa nahitabo igsoon didto sa Eden nga gipagawas na sila sa Dios. So karon mao na siya ang sorry. So mao na siya hinungdan nga og motibo sa Dios nga gihimo niya ang tao kay mao na iyang purpose apan ang tao misupak man. So niabot ang punto nga gipuo sa Dios sa mga tao sa panahon ni Noah. So mao kana igsoon ang ato ang sugod nga mensahe karong adlaw. Mao kini ang una nga adlaw, a first day of our journey for 100 days nato nga lesson. So gihagiti ka nga kanunay gyud kining timan-i. Matagi gayon igsoon imong isulat ug unsay mga bersikulo nga atong ihatag, imong isulat dinha og kung nakay mga pangutana igsoon, pwede ka mo comment din ha sa comment section nato diha sa ubos sa mga clarification nga gusto nimong i-clarify. So andam ta nga motubag pinasikad sa pulong sa Dios. Hinumdumi igsoon ha. Dili ta magdali sa gusto natong mahitabo dinha sa ato ang ginahisgutan. Kinahanglan nga step by step ta para masabtan nato kay ganuman dili kini siya pagbulutan sa tao ang atong buhaton kundi atong ipakita kung unsay tumong sa Dios, unsay buot niyang ipasabot sa ato. So akong i-flash din ha ang next nato nga lesson dinha akong ibutang diri na ko ibutang diri akong ibutang din ha ang next nato nga lesson. Makita nimo na narao na. So basahan na siya sabot pasabot ana o be excited for the next video. Kaya ato kanang hisgutan kanang mga butanga nga angay natong hisgutan aron igsuon mas sugdan nato pagsubay ang kabubuton sa Dios nga ato ang Ginoo, atong hari, atong mangluluwas sa ato ang kinabuhi. Salamat. Apostol Jembert Baryuga out.